ginang uwan-uwan. Onya, di dyo malikayan. Kini mga higala, nature man yun, no? Nature ang mapahinumdum nato. Labot mga higala sa uwan-uwan, mubaha-baha, magpahinumdum ka nato sa flood control project. Busa kining uban din ha, nga gusto ta mahigalang paundangon na taghisgot ining flood control project. Ang ako lagi ikaingon nga, i-remind maguta, ang Ginoo naman goy ni pahinumdum. Og kinini ang dili malikayan, nature. Og ang kinaiyahan, og ang labaw sa tanan kung matuuhon ta sa kahitasan mahigala, pahinumduman ta nga hisguti na puna ang flood control. Medyo mga higala sige taghisgot og flood control project. Doon na mahigala yung mga nahanga ni ini. Straight to the point. Nakato lang ikaingon, bisag unsaon pa nimo og kalimot aning project ka. Inig uwan mo baha. Mo pahinumdum na to nga hisgutan na pagbalik. Ato lang agi katawa mga sukit di paminaw. Nagatarig pagtagad sa panuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin tungod kay nagpabilin ang mga tropical cyclone wind signal sa norte ug sa central nga bahin sa Subo. Ni suspenso na ang mga LGU sa face-to-face classes karong adlaw. Apil na dinhis dakpan sa Subo, Mandawi ug ingon man sa Lapu-Lapu. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad mga sukit di paminaw, samtang gatusan usab ka mga pasayro sa barko mahigala ang na-stranded dinhi sa Central Visayas nunot ining bagyo nga si Upong. Straight to the point. Samtang kagamahanan sa lalawigan sa Subo ni patuman sab og blue alert status sa tibuok probinsya. Straight to the point. Nagpasabot kini nga tanang disaster personnel padayong magmonitor sa epekto ni ining bagyong Upong sa tibuok probinsya. Straight to the point. Natalig pagtagad sa karong butaga mahigala sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin, nagpadayong hearing sa Senate Blue Ribbon Committee ni atubang kagahapon si kanhi DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Din iyang gilambigit si Senador Francis Escudero, Senador Bong Revilla, Nancy Binay, ingon man ang usa ka opisyal sa Department of Education nga matud pa nakadawat og kickback sa flood control projects. Straight to the point. Samtang usa ka staff member ni Kongresista Saldico nibutyag nga gimanduan kini sa paghatod og basura. Basura may ilang gingan ani mahigala, 5 kas disposal sa basura, 3 times a week man ang disposal. Kuyawa ining kalakiha mahigala. Matud pa, nibutyag nga gimanduan kini paghatod sa mga basura, buti pasabot mga malita nga dunay kwarta ngadto mahigala sa panimay ni Saldico. Straight to the point. Ingon man ngadto sa panimay ni Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Isip ilang bahin gikan sa anumalusong flood control projects. Straight to the point. At ang nagpagtagad lubutaga mahigalas to manuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Tungod point. ninis Justice Secretary Jesus Crispin Remulla mohangyo og freeze order sa assets nila ni kanhi Senador Nancy Binay, Senador Francis Chis Escudero, Kongresista Saldico o kanhi Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Kana inahinay na dayon kay basig maunhan pa. Human mahigala ang asset, mahigala air asset ni Saldico gi-freeze na. O ang uban mahigala hasta si QM Builders na po na helicopter gi-freeze mga kigalaan. Di na usa makalupad ka ng helicopter Apil na karon ang uban pa mga assets ni kwarta mahigalang Saldico og Speaker Romualdez dunay rekomendasyon. Pero paspasin ninyo kanang mga na-involved sa flood control project. Kay porbida basig ma-withdraw na ng kwarta Straight to the point. Paspasi. Gawas nini ipabutang usab sa ilang immigration lookout bulletin. Straight to the point. Samtang dinhi sa Sugbo tulo ka mga infrastructure projects. Din duha ni ini sa dakbayan sa Mandawi ug usa sa Badyan ang giingong na-appeal sa controversial nga budget insertion pinagi sa gitawag og sagasa. Sabi tawag ni Indeken sagasa man niday. Mao kini mahigala ang ilang itawag kuno ani. Hit and run, scheme sa Kongreso. Sagasa kuyawa ni mga termino no. Sagasa hit and run Unya unsa man ang parking? Ang parking fee mahigala ikaw congressman na adiha si Saldico mabutang og kwarta na adiha. Ibutang ta 26 billion sa Sugbo mahigala gibutang. Katong mga congressman nga naa po din dapita doon na po'y parking fee. Matod pa. Kuyaw mga termino,
Sa gasa hit and run na. Unya dunay parking fee. Doon na po mga higala gitawag og basura. Kung mauhon manggaling na mga higala nga kining kwarta nganlan og basura, may pay mga play tapag ka basuriro. Ato lang ni agi kato katawa mga sukid tig paminaw. Katalig pagtagad robutaga sa ato baban-oban usab. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ato sa tagag pagtagad mahigala kay ang NBI ron nilihok na. Ang NBI sa Central Visayas og dunay mga namatid na matikdan indekin. Daghan may substandard nga nakita sa NBI. Ayay. Ato ni tagag pagtagad kay unsa man to ni abot pa to 15 indekin? 15 ka po substandards nga mga flood control projects. Initial pa lang ni ha nga nakita na atol sa investigasyon mahigala nga gihimo sa National Bureau of Investigation. Straight to the Ato point. sa nitagag pagtagad. Ang ato iniron ang ato lang epekto ani kay og ang bagyo mga kaigalaan nadubli na mo na itong Balaka mahigala ba kining bagyo dili ta maigo os bagyo pero ang ato ini ang kining baha tanawa lang ito mga kalangitan non pulbidang grabiha man day. Way hunong yung uwan kasukad pa kagahapon hangtod karon. Ito na sigig bagting na itong cellphone mahigala kay dunay mga pahimangno ang NDRRMC labot mahigala sa mga pagbaha o pagguho sa mga yuta. So muna ang atong bantayanan. Muna nga di gid malikayan mga sukid tig paminaw nga mahinumdom kita kanunay. I-remind kita kanunay labot ining flood control scandal. Straight to the point. Unya dili ra ba ni mga higala ingon nga matago gyud, tanan gyud. Makahibaw gyud mahigala. Labot ani mo na nga ang ato ini karon atong i-discuss mahigala ning investigation nagpadayon sa Senado. Mahibaw-an nato ni unsay klarong direksyon gyud ni ining maong investigation. So sa ako nang ginaingon mohatag ta mahigala og benefits of the doubt sa pagdumala mahigala ni Senator Ping Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee, pero I hope sincero si Lacson sa iya mahigalang investigation din ha nga masulbad nato ning problema sa pagbaha, masakpan kini mga kurakot, makakreate o mga balaod labot ani nga di na ni mausab unta mga sukid tig paminaw. Sincero lang gyud nga investigation kung kinsay maligsan-ligsan kay nga to mga ni basin og ang ligsan ani katurang kontra ang dili kontra mahigala likay-likayan indekin. Straight to the point. Medyo usahay dali ra bang katawhan makapanimaho. Mura ra ba ni mga tao may gilag mga sniffing dogs ba, Nakabantay magkatimaho dahil murag lahi man ang imong dagan sa inyong investigasyon. Mura mag dunay pabor-pabor ni, Straight to the point. Muna nga dunay statement dayon si Senator Chis Escudero kagahapon. Labot mahigala ining pagka-mention na sab sa iyang pangan. So lahi na pud mga higala kagahapon no kay ni atubang dito si Secretary Bernardo. Unya ang duha ka mga witnesses kagahapon nga atong masabot mga higala nga medyo dako mga higala nga bombshell ang statement mahigala ni Secretary Bernardo o ingon man ang statement ni ining Gutisa nga ex-Marines mga sukid tig paminaw nga matod pa security escort ni Saldico. Straight to the point. Mo ni ang mga gipangbuhian nila nga mga statements nga medyo maka dagko nga mga statements kagahapon atol sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Pero mo lagi ni ang atong dagan sa kuan at least karon day okay naman si Buying Remulla ingon naman nga ilang i-appeal og freeze ang kang Saldico hasta kang Martin Romualdez. Kana ipaklaro ninyo na diha para nga dili kayo kon ba? Og I hope Senator Ping Lacson nga kini make or break ni Lacson ni Indekin. Pagkaprangka lang pagkaistorya, make or break niya ni. Ayuhon niya ni pagda ang Blue Ribbon Committee ang mga tao makaingon gyud unsa ka sincero ni si Ping Lacson. Pero mura gani ipingis-pingis ni ron makaingon oy unsa ba day ni nga mura mag lahi man ning dagana sa investigasyon. Makabantay ba yung mga tao? Ayaw gyud yung i-underestimate ang understanding sa katawhan. Kanang mga puntong si Escudero ron, doon na sa mga puntong ibuhian. Nga mo naman og, ang Senate ka may gi-attack. Doon ay bag o mga pangaan, nga milutaw, kina mo ni ang atong mga pasiuna lang una nga mga pag-analisar, nining mao mga issues.
I hope doon na pailaing mga ngan nga hisgutan din ha. Unya patas nga pagkahisgot, substantiated with evidence. Gining pagkahisgot. Kay ato ning analisaron og maayo ha. Unsa ni padong ning direksyon ani. I hope si Lacson may gala makamatnon siya nga ang gibantayan siya ani. Gibantayan si Lacson aning kalakiharon. Atong tagaan gyapon siya mahigala og kahigayunan. Ha? Nga mo iyang ayuhon pagdaan ng iyang Senate Blue Ribbon Committee. Iyang gipulihan si Senador Rodante Marcolita. Kay medyo murag dunay simhutan ang mga tao ani mura naay kakulian gamay. Straight to the point. Mismo gahapon si Bato de la Rosa, Senator Bato de la Rosa, Astas Marcolita, mihimog mga manifestations. Kay mao lagi na, o dunay mga witnesses nga ipresentar, mura man manghigala og diretso man mga kagalaan nga kuan. Dadon sa DOJ, dunay pasaka ang kaso dayon mao na ilang mapunto. Unya una ibalik sa Senate. Wala pa gipuspon ang mga questioning, ang mga question sa mga senators. Kay dadon usa mga higala ni Boying Remulla dito sa DOJ. So gibasa nga affidavit, pag magbasa sa affidavit, dili sa pangutana kay dadon usa dito sa DOJ, i-evaluate usa kuno, nya ibalik na usa pa pangutanon. Na kanang pagpadong dito o kanang pag-uban dito dako-dako na mga higalang daghan ang mga manghitabo anak diha. Porbida no? Ato ni isgutan nun. Unya, labos tanan, ako gipasahan sa kuning nga video anday kin actually. Naman ko aning videohan naman kita ani. In fact, gi-post man po ni kasamang Idol Boy sa IFM. Dini sa Cebu ha, ako ni ipaklaro og unsa gini kakwana nga kalibunan kayo. Mana kung gusto ba ang direksyon ni Ping Lacson sa investigasyon, ligsan na nga ligsan, dili magtanaw og kolor. Dili magtanaw og kinsana asa na nga partido. Kay madaot ato pag investigar ani kung ang gukuron ang kontra, ang dili kontra way gukod. Unsa pagsulbad nato sa problema sa corruption. Ha? Bisag kinsa ng tawhana, bisag asa nga partido, kung angay ligsan yun sa investigasyon. Kay magmahay man ang uban ana. Imagine ha, I hope si Lacson makasabot sa ana nga kining problemahan nationwide ni nga problema. O ang gukuron pinili-pili ra, magmahay man ning taga Cebu day nga uy, mura mag namingaw mi diri nga daghan mga projects sa badili gusto sad mi nga naay mga preso diri sa Sugbo. Kay niya oh. Diya gipasa na ko nga video mga higala, kinilahi po niya, asa man ning lugar ra ka. Sa Cebu lang na, ang NBI miingon, dunay 15 ka mga substandard nga mga projects. Lahi pa ning project mga kaigalaan pod nga, ako ipakita ng video niya na siguro day. Yan naman na ang video da names. Kalibunan kayo ha. Kalibunan kayo nya dunay gibutang dito kay is open mo ko na may galang butangan gini mo na announcement nga dinhi mo ni ang inyong taxes diari butang. Dakong kalibunan. Pero dito bang higala sa may liluan ay daghan po na day? Nagibutang na gani picture yung frasco dito. Ha? Kini nga project mo na kinsay contractor, date started, date completed na pa. Kinsay contractor ana pilay budget butang ani mo na kay na may commission on audit mahigala nga kuan dia. Na kini karong og ipakita niyo video sa dinhi sa Cebu po ni. Nga kalibunan kayong dako. Naigibutang dito mga higala nga tarpaulin labot sa project. Sus ang kontraktor ba? Pero ato sen ipa-confirm yung klaro day. Puna amang yun. No? Ipa-confirm na tug mayo kay ang kontraktor ba mahigala nga gibutang kalibunan wa gi project na himo. Ang nabutang dito ang kinirang tarpaulin nga gi butang mga higala nga kwan. Unya wa gyud kalibunan gyud. Murag duda ko igor tagi picturean ni store nga mauning project mo na. Unya wa gyud bisag gamay mahigala na himo. Unsa man katinuod ni? Unya ra ba mga higala? Kini ni ang kontraktor ra ba? QM Builders man? Asa man dapitan ni nga QM Builders man eh? Gipost na ni Idol Boy kay mahigala sa IFM o naa na po ni sa ato mga higala but atong klarohon kuno nimse. Ato ni Saron pro patikim lang gamay nimse. I-play ko no gamay nims. Gamay lang be. Mga riders ni nga naka kuha dito. Kini oh, kalibunan kayo.
Kalibunan kayo ha, tawa. Nay audio ni dong, kalibunan kayo ni. Habay Tingnan, project. kasalan. Oh, diyan. Sige. Sige, suot-suot aning kakugnaon. Oh, pero uy. Na man lagi ni, unsa man ni? Lagi ni. Na lagi na butang lagi diri sa tungas-tungas bukid. Uy, Contract completion date, December 7, 2024. Uy, Nga mangdana ni nga may tungas bukid. bibi tanaw na to. nga unsa ba ning kalakiha makigalaan nga wa may project ito perti mambukira. Onya kanani ang kaila gyud nako ning nagvideo ani day. Actually, gipasahan ko ini ito pangkuan wala sa nako ipagawas pero nag-float na ko ni nga nako ipagawas ha. Wala nako ipagawas dayon. Karon nakapost naman taan si Boy King nakapost na sad. Ako ipakita ninyo ha kay kinini ang parang ato maanalisar pag maayo mahigala kay matud pa sing butang din nga this is where your taxes go. Na kuno day dito pa dong ang atong taxi sa bukid kayo mahigala wa gyud in town. Tarpulin na mahigala maoy gitanom isos Ginoo ko taon. Atong tagag pagtagad sige kuno names play names. Okay, kana be? Kana. Kino, audio. Kamingaw. Kaila ko ni. Kasalan. Sige, suot-suot aning kakugnaon. Oh, pero uy. Na man lagi ni, unsa man ni? Ayay. Lagi ni. Completion date, December. Na lagi na butang lagi diri sa tungas-tungas bukid. Ayay. Contract completion date, December 7, 2024. Uy, Nga Adios. mangdana ni nga may tungas bukid. bibi tanaw na to ning kuande. Oh. Ngano na Aroy. Uy, Kabukiran man eh. Kasada din ya. Adios. Completed mo. Ang completion date, December 7, 2024. Ayay. So si sa NBI palihog. DPWH. Ghost man eh. DPWH. Ayay. Source of ban. Contract completion. Patay. Nagunsa ni diri. Aha. Naaman is tugas bukit. Adios. Oh. Saan? Adios. Tungas Saan kabukiran. nga gibutang raman nila diri? Oh. Bukiran yun. Astila. No? Asa mangdana ni dapita? Adios. Pagbalik na ni. Manag yung this is where your taxes go. Salbahisa eh. Maliyan ni diri kapita. Ayayay. Lari. Ang rally tani kalakiya. Okay dong, ato basahon dong ha. Sige dong. Naay klaro-klaro ani. Nawa, this is where your taxes go. Sa Bisaya pa dinhi diin ang inyong buhis na adto. Nadiha nga tong buhis day ko no. This is where your taxes go. Nabay ko anda nga mabasa na to dong. Asa man tong klaro-klaro be? Basahon tani be. Unsay gibutang. Sige. Pwede ba nong ikuan ko no names kanang sige palihok lang ko no names freeze lang na to dapit hasa nga kana mabasa na to. Kanto sa babaw sa unahon. Kanto sa babaw sa kana be. Uy, asa man dapitan ni be? Be, sa akin sa lipdan gamay sa dahon-dahon. Daghanan ka dahonan ano eh. Daghanan ka dahonan kay kalibunan ko na. Dahonan ko ni. Sige. Ato, pwede ba ni ma-zoom kinidong aron nga ato ning makuan? Sige be. Ato na aron mabasa na tog maayo mga kagalaan. Isus Ginoo ko kalibunan man ni in taon. Nganoon sa maning kalakiha? Sige ko no. Pwede na to ning makuan. Pwede na to ning kana dong kana. Sige. Nya pwede pa gyud ni kana sa okay na mas gino mabasa na ba nato day? Unsa ning Convergence and Special Support Program. Basic Infrastructure Program. Access Roads. Uy, Access Roads man lagi ni. Access Roads time pa ha. Asa ka ito basahon sa ni. Asa man tong akong padulaan sa gamay ha, gamay lang. Okay, kaya dara day ha. Akong basahon ha niyo. Convergence and Special Program, Basic Infrastructure Program. Access roads and or bridges. Uy, hala. Sa to pa kuno, access kuno nga kalsada and or bridges. Sa to pa matulay
from the national road leading to major strategic public buildings or facilities. Construction of road, Camp 6, Barangay Manipis. Manipis man lagi dah. Ay, baby. Di kayo mabasa na ko. Construction of road, Camp 6, Barangay, di kayo maklaro, Manipis, Junction, Linaw, matabunan mo sa dahon. Ay! Matabunan mo sa dahon ko. Ay, sawanin ko. Ato maklaro, asa man napita. Construction of road, Camp 6, Barangay Manipis. Sana? Natabunan sa sanga? Asa na natabunan sa sanga da? Manipis Junction siguro ni Junction, Linaw, Kanta man. Naman nasalipdan lagi ning dahon. Mo ni Kanta. Nya unsa man na? Kanta nya dunay naman lagi Naga Valley Industrial Zone. Barangay Lubas man ni. Barangay Lubas, Talisay man ni. Talisay Cebu. Naday Lubas ang Talisay? Nabay ato klaro sa kuno ni. Wait na barangay Lubas ang Talisay? Nanong gibutangan man kon Industrial Zone Barangay Lubas, Talisay City, Cebu. Uy. Unsa ko ning pagkakuan na? Sige, nya ang ubos ko no be atong ubos ko no ta basahon dong. Nakailaing kuan na dong. Sige ko no names. Ipakon ko no gamay ha. Unsa ning kuan na? Access road ko no kini. Kalibunan man ning may access road. Sulti Ikonos DPWH Secretary Vince Dizon anibe. Isang kalakihan ning naunsa ba ni ang kanang ubos dong ikuan kano dong naatay makuan dong nga kanang video nga makita-kita na to na kana dapit kana oh kana no. Asa ha kay ngano niya kanay mabasa na to. Kanay mabasa na. Kay masalipdan mo kani mga dahon god. Tay pa iklaro sa to pinundon sa taga maybe para maklaro to nims inya ikuan nims iklaro nga kanang makon ba. Bida po ni mga dahon na salipod man. Ay. Straight to the point. Atong balikan ni Ron Mahigala pero mga pisa tagamay ha. Kaya si Mikey on ang hagad na akong pangapi. Si Buiki po ganina rin ng gahigop-higop sa kape. Kapi-kapi sa tagamay samtang magtanaw ta Mahigala ining mga projects ha. Straight to the point. Atong balikan sa kadali kay klarohon tani masalipdan sa sanga, di pa masalipdan sa dahon-dahon. Para atong mabasa gyud kinsabay contractor ini bebe atong balikan kuno names be. Kay this is where your taxes go ra ba di ay ha bebe. Sige kuno names kana. No. Sige panuol be. Asa man tong usa. Kana mo na. Okay kana. Kini basahon to ha. Adios. Ay ka mauman ni. Sige basahon to ha. Unsa ni contract unsa ni? Unsa nga ni? Location sa Talisay City, Cebu. Location. Unya unsa ni? Contractor. QM Builder. Dili man ni kuan, may QM Builder man salipdan ng isa dahon. QM Builder. Unya
Date started. Ang katong date started be? Asa man to? Date started. May 13, 2024. Unya sunod, contract completion na dong. Completion. Sige, bebe. Kana. Completion. December 7, 2024. Nahuman na din last year pa din nahuman. December 7, 2024. Ang cost, 49,480,000. Dako, ano? Unya, office na may mabasa, ano eh? Ano man eh? Di ba ka implementing office? Office. O, kana, office. Sige, kono dong. Nya, balik to, be? Office, sige. Kana laing anggol, kana. Kaya di mabasa kay tungod lagi iniging. Kana, office. DPWH Cebu 2nd DEO. Second District Engineering Office. Mao ni, no? Unya ang unsa man ang FY 2024 DPWH Infrastructure kuno na mabasa na to maayo ni. Be. Sige. Ang funds, sige dong. Balik lang to sa video dong, be. Completed naman din eh. Sa to pa. Okay, sige. Nara. Uy, sources of funds, Sources of funds, DPWH Infrastructure. Sige, video na lang. Video, kana. Sige, be. Infrastructure. Okay. Sure. O, kana. Sige, ibalik na ba katugon ba? Ito lang, kunon. Sige. Sugod ko na ba? Kay completed naman na siya. No, ingon man mahigala nga date started May 13, 2024. Unya, ang contract completion sa to pa magkumpleto na ani mao ang December 7, 2024. Ay, wa pa'y Pasko na kumpleto na kini. Ang maong access road, asa may access road aning kalakiha, bebe. Balik ko no tong pagsugod gyud ani dong may kay mga riders man say kana. May audio. Ha? Be sige. Mingaw kastanan. Tugayanan na sa mong kabaw? Sige, suot-suot anong kakagnaw. Pero, uy, naaman lagi na yun. Unsa man eh? Naaman lagi na yun. Naaman lagi na butang lagi dito sa tungas-tungas bukid. Contract completion date, December 7, 2024. Uy, nga mangdana ni nga may tungas bukid. Bibi, tanaw na to ng kundi. Ngano na ano. Pwede? Sus, Ginoo Ito ko. ni Walingon. Naadiha tong kwarta. My God. Completion date, December 7, 2024. DPWH. Isan. Di pero ito na, infrastructure. Ada ako isuwat ha, baby. Ano ni? Source of fund. Sources of fund. Patay. Oo. Nagunsa ni Dre. FY DPWH stock Naamlis infrastructure. tungas bukid. Wagi dan diri ha. Oh. What may done? Usa ba ni Dre nga gibutang raman nila Dre? Oh. What gidan? Astilan. Asa mangdaan ani dapita? Pagbalik na ani. Awag na. Oy. Na-enjoy anomalia ni Dre Kapita. Sus, Ginoo ko. Lari. 49 million. Ang rally tani kalakiya. Linaw kan Tabako Road. O finance. Department of Public Works and Department of Public Works and Highways. GAA, di ay General Appropriations Act. program based on GAA. DPWH Infrastructure Program based on GAA. So based ni sa General Appropriations Act yun di ay. Sus, Ginoo ko na unsa man ni naaman din na padung na ang 49 million. Uy, naa din na padung? Based on GAA. Pastilan. 49 million. Sayo naman ang pahimog tarpulin oroy. Kamang ba mahimog tarpulin ang Creative Studio boy kay? Still landing kalakiha.
Pero pagkabukira. Ha? Ato ibalik nyo na. Sige dong. Pagsugod dong. Ano ako ipakita? Balik para makita. Tanan yun. Nyawa gidahan. Ngayon, access road man eh. May access road aning kalakiha. Grabe ha, uy. So, kanang nakuha may gala nga project sa flood control. Lahi pa ning farm to market road. Lahi pa na may gala mga access roads. Jesus, Ginoo ko. Bebe, balik dong. Sige dong. Sige ko dong. Audio. Ay, katong di ko anong. O, kana. Bukira, eh. Kamingaw. Mingaw kasanan. Sige, suot-suot aning kakugnaon. Kaila ginako ni kining tinguga. Kaila ginako ni. Uy! Naaman lagi ni. Unsa man ni? Naaman lagi ni. Naaman lagi na butang lagi diri sa tungas-tungas bukid. Contract completion date, December 7. Napay logo. Uy! Ngayon mangdana ni nga may tungas bukid. Bibi, tanaw na to ning kuan bi. Oh. Ngano na ano? Pwede? Ato ning walingon. Ito sada diri ha? Yeah, completed now. Ang completion date, December 7, 2024. DPWH. Isang. DPWH. Gaa. Oy, 49 million. Patay. Nagunsa nila. Oh, freeze dong, Asa to? Freeze dong. Dako kay ginansya ang kontraktor ani kay ang imong nagasto ani kana naman tarpaulin nga tag 200. Ay! Laliman kani atong kwentahon pila may nagasto, ha? Tarpaulin. Pwede ta pahimo sa creative studio pila man is creative studio, boy kay. Ibutan ta lang. Di man kay barato man siguro ni ani kay gipahimuan mo kang boy kay og tarpaulin na akong naong nito. Ay! Ang gastohon ini gyud sa to pa nakakuha kag 49 million mayon niya at nakapuhunan mo sa tagamay no. Ang muhunan sa tarpaulin nakagasto mo tag tarpaulin nya dunay lipak baka nang naa nya kanang gi-frame pud sa tarpaulin ha og pipila ka mga lansang nakagasto pod. Mao ni magsigi inani kapalit kita helicopter ani kalakiha oy. Stila ning hitabo mga sukid di ba makalingo-lingo gyud ang katawhan eh. Ginoo ko. Jesus. Kuan man ta ning kalakiha mura man ta mahigala og makapanguros gyud ka. Ha? Makapanguros ka gyud. Yang gibutangan para sa babaw, tanawa gud ning sa babaw. This is where your taxes go. Ha? Da kuno padung niya atong taxes, ang atong buhis. Tanawa gud sa ite. Sa man yung mga logo dong names tanawa ko dong nabatay pwede ba to matanaw kana. Pwede ba ma-zoom na to ng logo? Katong usa logo to DPWH, no? Department of Public Works and Highways. Kanang usa unsa man ang logo ng usa? Ato ko nung basahon be. Hinaya lang ko no be. Unsa nang logo ha be? Grabihan naman ko na. Napay gibutang, this is where your taxes go. Dinhi di ay kuno diin ang atong buhis napunta. Sus, Ginoo ko ni abot sa bukid ang atong buhis. May pila may ginansyahon ani. Butang talan tarpaulin. Gasto kag tarpaulin. Kana. Nya kahoy 2x2 siguro nang gi-frame kana gi-frame. Di man siguro gani 2x2. Nya siyempre nakagasto pipila ka mga lansang ana. Nya siyempre mo pambayaran po nimo tong mga tao pod nga mo ay nagbutang diha. Ay butang ta lang pila man ang kuan ron kanang butang ta di man nabadago sa katawo butang ta duha ka tawo baka no. Onya pwede mo pud diha ra na gipanday. Onya dayon butang kag kuan pila man ang minimum wage butang ta lamang. 540 na no. Matagtanaw na ko ini wa lagi. Nya mo na iban dito sa ilang gasto may galang 49,480 million minus nimo sa puhunan nga tarpaulin na ipipila ka lansang dunay kahoy 2x2 no ibutang ta lang 1,500 ang nagasto na dala libor butang ta lang. Grabihan ning ko ana oy. Sus Ginoo ko. Di ba kung ato yung kwentahon, sa man isang iyang logo? Ang usa kini DPWH man ning usa. Kining usa Department of Finance di ay ning usa. Unya kanang sa tunga
unsam nang sa tunga. Oh, di kay mabasa da, no? Department of kining usa DPWH, kining usa PICAS. Ang PICAS pod kining Department of Finance. Kining sa tunga unsan di kay basa da, di kay basa. Sakit kas matag imong yung ipugos og basa mga kaygalaan, no? BIR na day kanang tunga. BIR. Sus Ginoo ko. Unya ako balik ko na kuhan diyan ako naman ang gisuwat kay ipakita mo na Convergence and Special Program Basic Infrastructure Program. Access roads and or bridges from the national roads leading to major strategic public buildings or facilities. Construction of road. May road nga nabutang ni wa man lagi na road na butang. Ang giingon ni construction of road, wa may road. Kada ganing motor wa man gani agianan motor kini mga riders may gala ni suot-suot man na diha. Bisag agianan skaba wa man gani. Explicar ko nun akong taga-ag microphone, ako willing kay Kodres Diway HP ha. Alan Kirante sir. O kinini ang anytime open Kodres Diway HP, explain ko nun sir. Sir Alan, no? Hay man ang kalsada ani nga access road man ni. Sulti mis kamatuuran ko no? Unya, isulti na lang po og panalitan wa kay saan kay pwede man pod ako katagaan sa benefits of the doubt. Posible man nga napugos na lang kag butang ani kay mao man ni requirement nga magbutang gyud ka ani pero ang naunsa man ni hitabo basin og ang kwarta ani og naunsa. Pwede man pod nga wa kay saan ni Sir Alan. Explicar ko no derebe, explicar ko no naunsa kining kalakiha. Ha? Straight to the point. Okay, mga kaigalan, tumbalikan sa ning maong video mga sukintig paminaw. Muna akong panawagan ngadto kang Alan Kirante. Tagaan ka na mo higayon Alan. Engineer Alan Kirante sir. No? Tagaan kang higayon na mo des DYHP RMN Cebu. Sama ba ni Attorney Arbas? Gikan pa to sa Dumaguete ni kisi-kisi gisag ari kay iya gyud i-explicar nga kanana ang mao na nahitabo. Og unya kinini ang nganong na partner ka ni Diskaya iyo ging explicar. Mao may sulti sa tagabak nga iadtos Diskaya. Kinsa man ning membro sa Bax Kapitolyo, good morning diha. Dr. Vincoy, ikaw mo chairman doc sa BAC doc. Bids and Awards Committee ni atong panahon ni Gwen doc, ha? Paklaro lang na diha, no? Naunsa ning kalakiha. Kay lisod man kayo ni. Katutuang sa bulk water project sa Malabuyok o sa Alegria. Kini pod ha. Ato ni tagag pagtagad mga sukid tig paminaw. O muari si Alan akong hatagan siya og dakong kahigayonan. Pila ka librihan ta ka og on air dire nga makakuan gyud ka, maka-explicar ka. Explicaray kami na unsang hitabo kini nga wa may road ingon man access road kini or access road nga wa may road wa may nakita no may ka ghost lagi di lagi na makita ang ghost. Pero sa imong pamahayag dito sa Senate wa man kay ghost project tiyali sa flood control today. Ami nya ang gipangutana flood control man. Naunsa man ning hitabo Explikari kami nga naunsa kini unsa man ni basig moingon ka nga amon dawaton unsa imong eksplikasyon. Nga moingon sa Alan palitan niya wa man Attorney Rufil ko man sa actually kanang nakasugod na ta dinha. Walang na makita kay zipline man na. Maagian na siya. Explikari kami. Unsa man ni cable car ba na diha or unsa ba? Ato lang ni agi kataw-katawa ha. Sakit ni sa dughan sa mga magbubuhis. Ako lang nang agi kataw-katawa bisag sakit. War ba exempted may kana nagbayad na ba sa buhis gabi manukot ang gobyerno? Ang mga trabahante, ang kanang dunay ginagmay negosyo hala. Mura ka gitulis. Bayad ka sa buhis. Why exception?
Inigpalit na to, doon na pa'y VAT, di hagipatong pa. Ya karon mo niya itong makita. Ano nino mali kaya ng mga tao nga, doon na agi kasuko. Tama na oh. Sulti ko namin nga ni, waman lagi road na kita, may kasada. Ha? Habay kalag ini ron. Bisag kung sa imong, dahil mga taxes. Bisa pag mapalit ka nga palito na, gipatong sa bat. Mga services na ay tax. Mukaon ka, sakay ka aeroplano na ay tax. Tanan na Nya na, yamingon, this is where your taxes go. Jesus Ginoo ko. May panahon nga, malipay ka, mo inom kag beer ba ka, inom kag wine, dunay tax. Mag-uulsa ka mo, inom po kag wine, gitaksan nga po ka bisag nag-uulsa. Magpahangin-hangin ka, kapi-kapi ka, mamalandong ka sa mga problema. Muna ko yun, ayaw na lang mo anak panigarilyo ha, kay ako gikan ako diha, may ginakaundang na ko anak. Manigarilyo ka, inigsuyo pero sigarilyo, dunay tax ka na. Kanan, ha? Mo inom kag beer, mo inom kag wine, manigarilyo ka, inighanggap nimo sa sigarilyo, suyop nimo, tax na ka na. Usa ka steak na ay tax. Ha? Ya karon na ang imong tax di ay ang atong gibayad na nari pa dongo na this is where your taxes go. Explicare kami alan. Naunsa ni hitabo Ha? Explicare mi. Ngano naunsa ni? Di man ka makaingon nga sa tabay giugbok na diha nga gibiyaan. Ako mo sabto nako nga ikaw do na ka helicopter karon nga gi-freeze ron. Magamit ni nimo imong helicopter ani. Susuroy ka ba nga asa batong mga project na kumpleto na ba pilago ka projects daghan ko kayo. Di na gibada og kana na ang sakyanan lang ako an. Helikopteron gani kay nagos bukid. Malangan man ka. Ha? May helicopter kay wa man gyud traffic. Pero hain man ang road ani. Kay ingon man nga access road kini, be explicare mi nga naunsang kalaki ha. Naunsang kalaki wa may bisag gamay na lang. Igor man giugbok na diha. Siyempre kung mauhon na mga higalang 49,480,000 nya makapuhunan lang kag ibutang ka lang 2,000 imong puhunan kay tarpaulin na ay kahoy diha, na lansang, nagsuhol kag tawo ang gipaugbok na ibutang ka lang 2,000. Pila man yung iba na kapalit kag yung helicopter. Wa naman lang ginani mo suhulin ang ihagbas ang tanang mga sagbot ng tadiha. Sa balang unta nagsuhol balang unta na imo hagbas-hagbas unta nga. Mainalam ba unta nga kuan ka sagbot no. Di gani ko kabasag tarong kay masalipod ng dahon. Wayo ka kasuhol bisag manghagbas unta na hanang kuan. Puno-punuan na lang unta gamay ba nga. Nay dahon sa badyang. Duda ko badyang man aday. Napay dahon sa kuan. Sa mga kahoy ha. Kanang usa murag badyang na kanang usa o kailay ng ubang kahoy na. Kining usa murag kuan. Oh, tanaw oh. Sa gabon man siguro ni. Kini gabon. Pwede man na sang imong lagaon kanang gabon. Ay! So, pidging diha be. Kisa may nakailang alan kirantilan. Explicare mi anilan. Explicare ang katauhan. Ha? Yan, dili lang sa alan ang dapat mo explain ani. Uy, hasta ang taga-Department of Public Works and Highways. Di man ni mahimo nga ang district engineer ani day. Mususi man dito kay inigbiling. Mo na kining corruption bitaw tinuoray lang syndicated kini. Kontak na tanan nito sa accounting na lusot na tanan. Kay nig progress billing nimo. Unsa may imong ipakita sa progress billing? Nya ang engineer nga mususi dito day. Mo na katong ila ka Bryce Hernandez ba? O kang Alcantara, tuwaras kasino, sige gala, duas kasino. Paingon niya, pirmahi ang progress billing, ang kwan, completion report.
O diyan ay progress billing diri, diyan na pila ka percent ang nahuman. Di naman mo susik engineer dito. Dadaan na ng papel dito, tapos kasino nag-standby si engineer. Pirmahan na yun. Wa mo tanaw dito. Ay kanig tarungon yung trabaho may gala. Kadaghan ng mga engineers na ng DPWH. Muadto na, mususin na dito, asaman, pila naman ka percent ang kuan. Nganong na lusot ang kwarta ng kalakiha, bes, explikare kami. Unsa man ning dagana? Hain ang kalsada ani. Unsa man ning imong himuon? Kalsada gani o zipline? Kining uban nga nagkuan. Kumusta man ang kuha ani? Di mo susi na ang kuha ani. Kana day kuan mga kontak, daghang mga kontak ni. Kay bes, mo-explicar ka dilan, explicar tagaan kag microphone. Base mo explicar sa alan day mingon alan nga tinuoray na attorney. Di ba na mahimo sa gyud sa alan na day? Di ba na mahimo siya ra? Kasabot mi nimo alan kirante di ka kahimo nga ikaw ra pud ana. Pagawa sa 49 million daghay ko na ni. May gisulti nimo ni tanan. Kini upit on ni si Alan, himuon lang ng state witness para mo gawas mahigalag kinsa ni mga dagkong sad-an. Kay karon daw naman duha ka buok ning taga DPWH karon nga apil sa lavish lifestyle. Si Engineer Danilo Villa o kining legal chief Brandon Raya, no? Mo ba ni ang chief sa legal division? Brandon Raya. Sila mo ay duha pa na kabuok. Kuwang pa ng duha, oy. Engineer Danilo Villa, sir. Gusto ta ka namong kuhaan sa imong pamahayag, sir. Gipaadtuan kita kag reporter, ha? Kay gusto mi maminaw sa imong side. Ako kang bitaron, Aridinas DWHP, o di ka kari, ako kang gipaadtuan reporter, wa ka. Ako bitang yun sa RB, bitaw sa lilia dito sa kusina, basig tua. Baka ka mutagos kisame, unsa ba? Regional Director Mahigala Danilo Villa, ang mga tao bitaw, grabe, pila ka buok anang lutaw sa baha. Pila ka mga kabos karon. Nga gali balay, pero ikaw naa ka sa dakong subdivision sa Subo, Mahalon. Paminaw ko may kinamahalan sa subdivision tingali nilay. Asa may kamahal kining sa Maria Luisa o sa Monterasas? O maora no? Kay doon na may nakasulti nako nga kini si Danilo Villa di lang kumusulti sa nagsulti nako pod, ha? Pero doon ay bay kini si Maria Luisa di na ba kay usara ka buok? Unya ang sakyanan ini mga high-end sad. Oh, high-end sa mga sakyanan. Di po tingali kaluhan ng Land Cruiser nga puti og itom, oy, di po tingali. Bulletproof pa ni maong kuan mo nang naapil sa ron sa lavish lifestyle dakin. Di man kanang ang sakyanan bulletproof unya dunay daghang sakyanan ni. Dila na ko isulti sa akong source. Pila ka balay nimo sa Maria Luisa, Engineer Villa? Gipanhaan gid kag reporter, ha? Kay daghan kog pangutana nga akong ipabaon dito sa akong reporter. Di ka mo atubang. Pagpermiro, pagbuto ining isyu manghigala sa flood control, pagsulting BBM maayo pa kang nisulti kauban sa atong reporter, nga way mga substandard project sa Sugbo o Kira. Karon nga naapil na imongan, ako kang ipabalikan dito, kay naapil naman imongan, kamunduhan ni Juan, Brando Raya, Brando ba yung nga na Brandon? Brando. Oh. Unya, wa mo diha. Sa unang pagpaadto, paabot pa si Inday RV dito kung ipaadto pa primero, 2 hours paabot tayo, nagtuon pa siguro tong sa itubag. Yan, ipabalikan na to. Pagpaadto, wa na dito. Ni radyo ang gwardiya sa gate nga di ay DWHP, ana. Pasudlon ba ng DWHP? Ang amag di siya pasudlon. Nya pasudla lang basta wa diya si Kwan. Wa si Engineer Villa. Wa ba ka kamutago sa kusina o dito sa kisame? Straight to the point. Now, atong balikan mahigala. Kini ni ang video bitaw, kini nakuha bitaw sa mga riders. Akong suod ning amigo ning usa. Kini
Kini nag-video gyud ay. Kining kuan gyud. Nakaanhin na sa HP. Kaning tinguga gyud. Motor-motor man na sila. Mo na lagi ano. So Alan Kirante ngano man ilan explicare ekonomilan ngano ni siya. Unsa man ning kalakihan nga completed naman niya kalibunan pa man lagi ni wa man lagi ni gibsag gihagbasag-basan na lang unta ni ginagmay. So imi explicare mi tagaan ka nako og igong kahigayunan nga maka-explain. Kay lain man ni paminawon nga imong kuan sulti kinabuhi ni Alan Kirante sa una pobre si Alan Kirante day, no? Nindot pa paminawon ta nga kaniadto nagsugod na gyud sa kanang hardware diya sa Dumanhog, nahinay pagkugi ana unya human tungod sa pagkugi nakabutang sa laing hardware dito sa Ronda. Kana ba istorya nga nindot kayo, no? From rags to riches bang istorya? Nya karon inana na mo naabot karon ni Alan Kirante. Nakapalit na gani helicopter, inana. Pero mahibaw ta ni Gudlan, may ma-explicar nimo in fairness ni Mulan ba? Kay amo kang ipangita di magi ka makitaan lagi. Ha? Hasta tong taga DPWH mo regional director gipadtuan ko gyud reporter. Di naman pakita. Busa ikaw kung nakay time, ari ako des DWHP pasultiun ta ka dires kahanginan. Para ma-explain nimo ni kay nindot bay paminaw nimong kinabuhi ba nga gikan kas pagsugod gyud. Humble beginning ko na sa Alan day. Nung nakasulti na kumayo mo ko na sa Alan. Tingali ba po bitaw og dunay mga circumstances balan. In fairness mo ba nga tarong unta ka gyud buutan ka nga pagkatao nya. Posible do na ba kay nakaamong nimo nga ngano na trigger ka na anak na karon. Or explikare mi aning kalakiha kay masuko ang mga tawo ano eh. Naa mong taxes din ha. Wa may nakita bisag gamay na lang dan. Nya lain man paminaw nga pagsugod gyud pobre kaayo tawo naning kamot og eskwela. Antod na sa una, kung pagyog kayo, no? Ito, nakahimo og hardware, naka-expand sa negosyo sa Ronda. Sinahinay lang yun. Ang pagkugi lang yun ang naa. So tungod sa pagkugi, na okay yun ang tao. Nadato yun tungod sa kakugihan. Anindot ka ng paminaw ng mga istorya, ha? Kung karon magkahibaw mi nga, nadato gyud taon kay lipak na may puhunan, tarpulin naman dahit puhunan. Ita ni istorya ha. Okay. Balik ko na ko ha si Alan kinini ang Kirante kung makasuroy diri ako kang pa-explikaron para mabati ra batas Dumanhoglan. Sipa ra bata ng Dumanhog maka-explicar ka malimpyo pud imongan unta. Ako kang tabangan diri nga malimpyo imongan kana kung tinuod lang gyud mo isulti ha. Nga sincero lang gyud ta sa tong isulti. Mahimo man nga moingon ka nga kini ang napugos na ka nang kuana kay naay daghang nga buaya diha nga napugos sa pugag inana. Or unsa man gyud kay mga tawo ni mingon man gyud nga natural da gyud. Di man ka pila ra may nagasto nimo anang kalakiha. Tarpulin barato ra man na magpahimo. Samot na kay litra ra man ang naa. Dili na mahal ng tarpulina. Ha? Unya kini pwede man tanin naman kay helicopter din ha nga kining Bell 505 chopper. Tanawar ko unsa man ang Bell 505 chopper nindot kay nasakyan? Tanawar ko dong. Kani mo ni say Bell 505 chopper. No? Okay. So unsa man dong ang wala pa ni mahuman dong? Asa man to na humana? Kana na ang kwan. Oh. Okay. Pwede ni makatugpa bisig asa. No? So magamit ni sa kwan to, kini oh. Kini dong oh. Hinduta ni nga chopper no. Di kinahanglan og hilipaday. Kana oh. Magkatugpa siya so kini ni ang pwede ka makasuroy dito na unsa ni imong project. Nga sagbot naman ning daghan man kasagbutan kuanan nimo suroyon nimo ba nga matanaw nimo nga angay siguro hagbas-hagbasan pud ni gamay. Ano unsa ka nagkalakihan? Ha? Kasama ni ninduta gyud oy wa di gyud kakatilaw ani og kanang kuan. Wa gyud ni siya di kakatilaw nga dunay batsi, ha? To way traffic gyud eh, no? Ninduta oy. Makaingaw mo sa tagsanaol, ha? Kay bawo pala ni tangin ani ni may pinagkuha tag lisensya speak up. Ito lang na agi katawa-katawa. Pila may kantidad aning inani? $2 million. Nasa mga 100 million kapin. Ha? Inani mga sukintig paminaw.
So magamit gyud tuod ni sa iyang business kay construction mo daghan mang mga sites day. So mo na nga inig adto masuroy gyud nimo ng imong mga kuan. Kadto lang nitugpad nim kana nanim sa ay. Kana Ngano kana may akong ipakita nga kanang nitugpa nindot kaayo no. Mutugpa bisag asa. Dili kinahanglan hilipad ayo. O ikanahanglan, pwede rin makuan pero dako kay maintenance ng helicopter kay di man nimo lupad og imo lang ning kruduhan diha og kanang labi pagkruduhan lang nimo ni og fuel save. Gasolina man di man ni pwede nga kanang di man nimo lupad og unleaded lang imong ibutang. Mahal kay gasolina ni, high octane ang gasolina ani. Di ni mo kaon og unleaded ka ng mga fuel save lang oy. Onya inig tugpaan ni, siyempre ang parkinganan po na di man pwede og wa kay gwardiya. Dako gyud maintenance ni. Pila may abang kanang hilipad ay mahal kay abang. Pero mapahimo sa dito sa kuan, do na may nakasulti nako nga dunay katunggan dito nga gihawanan kay gihimong tugpahanan sa helicopter. Pero doon na po nakasulti nako nga adto raman patugpahon sa ila. Dako maghawan. No? Kay kinahanglan man gani dunay hawan unya dayon mahal kay maintenance ni, mahal man gasolina ani, high octane nga gasolina. Unya di po ni pataka ni parking ni store kinahanglan jud kay mga gwardiya gyud. Kay lisod man kay basig. Pataka kag parking kuhaan palag pako noon. Kanindutang kinabuhi mga higala. Ako makahinumdom magyud ko kay public school man gyud ko mga higala. Dito sa among baryo day, nakadto man si Inday Ken Galenia. Sa among baryo sa barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte. Katong mga eskwelahan sa elementary day dito man gyud ko. Adto mi sa una may higala, magtiniil naman may mga eskwela gani. Di gani magchinilas, amo na tong laki-lakian sa lambre to mong chinilas kay usahay mabitas ba. Ang unang mabitas ang chinilas kanang sa atubangan o di gani kanang iyang tikod nya makuan gyud. Mapudpud ang tikod, sige na lamang basta na chinilas. Pero kaday do na bitato hintugpa itong helicopter sa una day. Tugpa sa mga eskwelahan. Do na tuyo dito nga kuan. Wa may klase, Kami tanan nagawas mi way klase. Hikap-hikap ni sa helicopter. Nakasabot na sa mga maestra na mo, ang mga maestro nga taon po na ignorante ni mga bata taon. Anindota kang sakyan ining Bell 505 nga chopper, no? Anindot kining sakyan, paminaw ko, dali lagi maabot, wag traffic, So masusig yun ito ng alan niya, asa dapit niya mga construction sites, iya mga projects. Noon sa pagkakahitabu akin ni mga kaigalaan, purbida. Muna ang lupad niya nga kwan. Sige. So, kinini ang lan og naa kay higayon lan. Kana na ang bisitahan mi diri sa DOHP pasultion ti kadire aron nga maesplikar nimo ang mga taga-dumanhog mahibaw pud sila unsa gyud hitabo ngano na unsa ni. Onya ang imong helicopter kay gikuan na ra ba? Di na ra paluparon to kay gi-freeze na sa amlak day. No? Lupig man des diskaya niya day kay ang diskaya mga sakyanan iya helicopter man. Pero lupig po kala ni Saldico oy kay daghana to ka Saldico. Karon arita mahigala sa Senate investigation gahapon. Ang nahitabo sa Senate investigation gipresentar mahigala si Undersecretary Roberto Bernardo. Dunay mga gipahinganlan sad. Unya gipresentar sad mga higala ang ex-Marines nga mao mga kaigalaan ang close-in bodyguard ni Saldico nga kini si Orly Gutisa. Gipresentar ni Senador Rodante Marcolita gahapon. Nakabuhi gyud og mga statements nga mga shocking kining ex-Marines nga si Orly Gutisa. Ang ilang termino gud anang maghatod og kwarta, mag-deliver sud og kanang suitcase. Bida ang ilang termino ni store basura. Puno kanang usa ka bag bitaw nga kanang ligid. 48 million ang suod ana. Nya mo sa nga mag-deliver tag basura ana. Kuyawa oy. Kung inana manggali nga basura kana may pa mga play tag pagkabasuriro.
Ato lang ning agi katawa mga higala kay unsa may implication ani. Tanaw ta atong evaluate ha kay do na po ni question sa affidavit ni ining Orleron actually. Unsa may mahitabo? Gipresentar naman sa Senado. Unya gi-lay down man ni Marcolita. Aligre ka ni sa legal nga aspect ha. Gipresentar sa Marcolita dito sa Senado. Take note nga gipa take out sa dito dai. Unsa may implication ana? Nanumpa man sa dito sa Senado. So karon unsa may implication nun nga ang affidavit gi-question man ang notarization? Unsa may epekto sa content niya, ang content sa affidavit niya ni undergo man siya og questioning ni Marcolita, even Ping Lacson ni shoot mga questions. In fact, si Orly Gutisa was able to identify some pictures nga gipresenta ni Lacson. Unsa may mahitabo? Aligre kini, ha? So unsa may mahitabo sa pag-question about sa notarization considering nga napresentar siya, nakapanumpa siya o ni-undergo sa cross-examination dito sa Senado. Unsa may mahitabo? Aligre ni. Now, pagpresenta ni Marcolita, unahon na to ha. Si Marcolita safe kayo siya ni. Iya man gipangutana. Gipa-identify ang affidavit, gipa-identify ang pirma, imo ni. Kining pagnotaryo, kini, ginotaryuhan. Niya mosulti ka ni. Paghuman, ang Marcolita, igo niya gipa-identify o siya na bahala sa pagbasa. Niyaro, atong unahon ha, ang kang Marcolita may galang nga gisulti kaghapon. Okay, proceed names. Kani. Mr. Chair, I am going to consume my time by making a disclosure. Kahapon po, mga pasado po alas 2 ng hapon, tumawag po sa akin si former Congressman Mike Defensor. Tinanong ko po kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na matagal na po niya kung gustong kausapin para sa isang paglalahad ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating iniimbestiga sa committee ito. Okay, sabi ko, madali ba yan? Freeze dong, okay ha? Kamo nakakita na mo ni gahapon. Ako lang nang gibalik may gala para to analyze na to. Ang nitawag niya si former Congressman Mike Defensor. Kini si former Congressman Mike Defensor. Congressman ni kanadto, kauban sa pitsay day. Mga tao ning Gloria, mga kuan po ni mao po ni mahigala ang mga barikada ni Gloria sa diha mga higala nga giralihan tos Gloria Macapagal Arroyo. Bata gitudlo siyang sekretary sa Department of Environment and Natural Resources during the time of President Gloria Macapagal Arroyo. Sa laktod ang nitawag ni Marcolita, dili ni tao mahigalang ordinary lang. Ako nang gilay down the pitaron kay og dunay question mga higala labot sa affidavit. Timan-an na to nga ang nag-introduce niya ni Marcolita ni ining maong Orly Gutisa, former Marines. Nga maoy bodyguard ni Saldico, si Mike Defensor, di ni basta-basta. Dili ni ordinary nga tao si Mike Defensor, former congressman, former DENR secretary kini. Mo'y nitawag niya. Og biingon nga dunay tao nga mo ni si former Marine, member sa Marine, nga si Orly Gutisa. Ya, ato paminaw tiwa si Senador Marcolita. Kasi meron kaming session, mag-uumpisa yun ng alas 3. Sandali lang ito, sabi niya, kasi nandito lang naman kami rito sa may Golden China. Ito pong restaurant malapit sa atin. Mga 5 minuto lang po siguro mararating natin. So ako po ay nagparaya at pinuntahan ko kung sino yung sinasabi niyang tao. Kasi po meron na raw po siyang draft na salaysay na kung gusto ko raw pong makita. So Mr. Chair, ako po ay nagpaunlak para makita kung talagang meron ngang ganung tao at meron nga siyang gustong isalaysay. Nakita ko po yung tao at pinabasa niya po sa akin yung isang salaysay na nakaporma na po. Binasa ko po. Yun pong salaysay na yun ay nagsasabi ng kanyang pagkalungkot at siguro pagkabahala, sabi niya, na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mr. Chair, sapagkat meron siyang partisipasyon doon eh.
At nung makita ko ang kabuuan ng kanyang salaysay, meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Saldico kay former Speaker Martin Romualdez. Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal, nabasa ko na ito, hahabol ako sa aming sesyon, 3:00. Pero kung talagang ikaw ay voluntaryo mong gustong gawin yan sang-ayon sa iyong nilalahad dito, di sige, i-finalize mo yan. At gusto ko, ipanotaryo mo sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryado yan. At kung buo ang loob mo at talagang yan ay matagal mo nang iniisip, pumunta ka ako bukas ng umaga sapagkat meron kaming pagdinig. Mr. Chair, nandito po yung tao at hawak ko po yung ilang piraso ng kanyang sinumpaang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon, para ngayon siya po ang mismong maglahad ng kanyang salaysay sa ating gitna. Okay, you may call him. Mr. Chair, I'm calling Mr. Orly Regala Gutesa para po humarap sa atin. Mr. Gutesa, kayo po ay umupo dito sa may gitna. Pakibigyan mo ng copy si Mr. Chair. Page. Bigyan mo si Chair. Mr. President. Bigyan mo si Mr. President. Okay, sige. Presdong. Now, atong ipadayon niya ang iyan ang pagsulti sa content sa affidavit. But before gilay down na daan ni Marcolita Mahigala nga gitawgan siya. Kisay nagtawag? Si former Congressman Mike Defensor. Kinsa man as former Congressman Mike Defensor? Former Department of Environment and Natural Resources Secretary ka na. Sa to pa, dili ni tao mga higala nga ordinary lang. Mo ni tawag ni Marcolita. Kay madago na mahigalag na mo ingon karon panahon na go daghan may ingon nga di ay information dire mo ni mo na. Senador kadi pagka basta-basta mo adto landay nga. Ya jarami diri sa may kuan kani nga building ari ame. Og dili na mga higala klaro ng tawhana nga imong gikaistorya. So kaila siya ini nga si former Congressman Mike Defensor og di na sekretary ni. So si Marcolita miadto. So nakita niya dito mahigala nga mauning tawhana former member sa Philippine Marines si Orly Gutesa. Dunay gidraft na daan nga iyang pamahayag. Ato ning gitan-aw mahigala kay kananaang do na may ni question po ani. Pero unsa may implication ani? Gi-question kani, but remember naka-take-out siya sa Senate. Og recorded ni sa Senate. Og ni undergo kini og cross-examination sa mga senador. Labi na ni Lacson og gipa-identify pa ni Lacson og pictures. So unsa may mahitabo? Sus ngilngigar ba sa gipangbuhian nga mga statements? No? Okay, atong paminawon ang content sa iyang affidavit kay ang primero na dong gili down pa gyud Marcolita sa kuan gyud ba kanang sa gipaagi gyud murag nag direct examination sa husgado. Gipa-identify ang affidavit. Gipa-identify. Nya sana ikaw na bahala ana basta kay mo ni affidavit kining pirma imo ni. So the affidavit executed by Orly Gutesa was duly identified in the Senate hearing. Na unsa may mahitabo, be atong paminaon. Ang sugod lang daan dong. Kining kwan, sige ko no. Pagsugod ni Marco kani, sige. Manatili ka muna nakatayo kasi nunumpa ka. Yeah, okay na. Paki-raise your right hand. Yeah. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Yes, sir. Salamat. Freeze. Take your seat, please. You may proceed. Freeze, okay. Unsa may implication na naron? Nanumpa naman naron. Nanumpa naman na. So, unsa may implication kung dunay question about sa notarization mga higala nga pag-abot diha sa Senate, nanumpa man siya? Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? Kaya remember ka ng affidavit, o mere affidavit mga higala, hearsay ka na.
But kung ipresentar mga higala sa korte, nga mo undergo siya mga kagalaan o cross-examination, mo na importante. So, unsa mamahitabuan ni ron, nga nakapanumpa naman ang naa. Nya naa man na mga higala, recorded man na tanan sa Senate. Unsa man ni ron? So, kini mo'y klarohon tani. Okay, proceedong. Paminawa si Marcolita, kining ka Marcolita nga line of questioning, inantigo gini nga question. May buwan ni mo trial lawyer yun. Tama. O, proceedong. Yes, sir. Salamat. Take your seat, please. You may proceed. You may continue. Salamat po, Mr. Chair. Mr. Gutesa, kanina ako'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi. Yes, Your Pwede mo Honor. bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon? I confirm, Your Honor. Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko. Ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Gutesa. Kayo po ba ang nagpirma nito? I confirm, Your Honor. At gaya po ng sinabi nyo sa akin kahapon, voluntaryo ninyong ginawa ito at wala namang namilit sa inyo. At katotohanan yan, ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay. Yes, Your Honor. Ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito? Totoo po, Your Honor. Freeze. Ngayon, kayo na po ang magbasa. No, freeze kaya ito i-explain. So, tawa, ang line of questioning ni Marcolita, ako na gito, kamo nakakita na mo, ana. But nga naman mahigala, ato i-explain. Timan niya, ni take oath siya sa Senate, do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? Unsa may implication sa question karon nga about sa notarization? Second, giklaro kay Marcolita, ikaw ba, imo i-confirm ta akong gisulti, nakabati man ka? Yes, confirm. Kina affidavit, imo ni? Imo. Kanang pirma, ikaw ni? Imo ni pirma? Iya. Ginutaryuhan? Yes. I confirm, Your Honor. Tanawa, ang yan tapad mahiga na nakatsa kong atensyon ng tapad niya sa Alcantara, giduka maning kag... Ay! May panghuyab na Alcantara, nanghuyab sa Alcantara kaya sa utaban nga nabali naman ni iyagod, manghuyab og adlaw kay kagabi di ba katog? Hasta si Bryce Hernandez wala gitaw ito talong tulog. So ambot ka og mauli na niya tong kuan kay nauli naman ang GMC. Tag 12 million nauli na. Ang Lamborghini giuli na, pilang Lamborghini day? 30 million. Ang Ferrari, wa pa. Ang Ferrari, basta giuli niya Ferrari, basta katug na tugtarong to. Ay! Mamay pinakamahal Ferrari kay 58 million man. Wa pa iuli. Tingaling mo to ikuan. Sultihan na to si Bryce. Iuli na lang ang Ferrari appeal Bryce pag magkatug na ka. Tanawa, kini si Alcantara o, nakita ganoon sa video mga higala. Perting panghuyab, oy. Atol sa tingkatog, di ba katog? Nga nahiring sa Senado na hinoon mo na ipanghuya. Lima ka na may gala, Assistant District Engineer Tos Bryce, Assistant Alcantara may gala, giuli, una-una ang barato, may giuli-uli. Murag, kuan siguro, 12 million ang giuli, GMC. Ang karon bago, ang Lamborghini, giuli. Karon na Ferrari, unsa man Ferrari, ipaguyod ko no, kay dili mo andar, unsa ba? Kaya talaga katawa mga sugitig paminaw. Nakaroon, mo na ni ang ex-Marines, Orly Gutesa. Unsaon man ipag-spelling ron. Nagi-question ang iyang notarization, but remember, nakapanumpa naman sa Senado. Ni undergo man sa mahigala o pag-identify sa affidavit. O unya, ang contents affidavit intact man. Ni undergo pag yun o cross-examination, not only coming from Marcolita but also from the chairman of the Blue Ribbon Committee Selection. O gipa-identify sa mga pictures, ngayon gi-confirm nga mauna nga mga pictures.
O kanang mao mga pictures gi-identify po na Alcantara o sa uban nga mga witnesses. O kinay mga gipanganlan nga mga tao nga mo'y nidawat. Medyo aligre ning kalakiha ay, ha? Sige, proceedong. Ato paminawon dong. At sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong salaysay. Maraming salamat, Your Honor. Mr. Chair, can he proceed? He may proceed. Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Tanaw sa Alcantara, please dong. Sa Senate Blue Ribbon Committee. Please. Tanaw sa Alcantara. Wala Alcantara sa kay na affidavit na niya da. Nakulbaan sa Alcantara ini kalakiha eh. Mana na ba sa buying rimulya ni panahon? Okay, proceedong. Senador Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Gutisa, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Kini si Frisa dong. Kini sa Alcantara kung sige tanaw mahigala sa affidavit ni Gutisa mo na ba itag imo bitang classmate nga kusog ngupya. Ato lagi katawa mahigala. Okay, proceedong. Makatapos makapanumpa na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo, inaalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee at ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung palang pera na binubuhat namin at dinideliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbis na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ako. 4 ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin na aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or AKB kay Congressman Saldico. At nasimula ang duty ko kay Congressman Saldico. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Kong Saldico. Tuwing may duty at detailed ako sa basura. Fresa kali ha. Tama. Yang i-mention ang bahay ni Saldico. Og si Alcantara nga dito sa Tantando ha. Kasabot sa Alcantara may si tanaw sa affidavit, si tanaw mahigala ni Orly Gutisa. Ha?
Ang tando-tando sa Alcantara day, sabot sa nga dito masasama deliver. Ato na agi katawa mga sukiting paminaw. Okay, proceed names. Saldi ko. Tuwing may duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan. Mr. Gutesa, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib. Kung ano yung nandito, basahin mo lang. Yes, Your Honor. Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Kana eh. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Saldico at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Okay, freeze anong, freeze. Nganong ako ipa-freeze ha? Kaya kita naman mo ani. Ato lang ni mahigalang gibalik para mato manalisar. Di man maka-imbitar sa lakso ni Saldico day. Ingo mo sa dili ko mo imbitar because of the interparliamentary courtesy. Now, o di ma-imbitar si Saldico, nganon di man imbitaron kining mga ngan nga na-mention na si Mark o kini si Paul Estrada. Ayaw gibitar si Saldico, mamaka di makaka-imbitar. But what about niining mga ngan nga gipangbanggit karon mga staff ni Saldico mo ay nag-receive sa kwarta? Ako gibantayan tani ha og make or break ni Lacson kini. May buwan to Lacson mahigala og milikoy ba o wa ba mo likoy? I hope mutarong sa Lacson aning iyang investigasyon. I hope. Kay mayo ba yung ato pagtanaw aning Lacson? I hope. Kanang klaro lang yun. Kaya lisod man kayo og ang direksyon sa investigation pabor-pabor tani. Kinsay ang ligsan-ligsan. Ako magkabantay ba ito na yun, ayaw underestimate ang mga tao nga nagtanaw. Now, if Lacson cannot invite Saldico because he said nga naanay interparliamentary courtesy. O mutunga ko nun dito si Saldico, okay, but di niya imbitaron because of interparliamentary courtesy. So despite nga ni ay mas taas pa nga interes sa katawhan karon ang pag-imbestigar nining grabing korupsyon, dili sa mo invite? Okay na lang, sige, ato tagaghigayon sa Lacson. But what about Mark and Paul Estrada nga gimension ron? Are you not going to invite them? Dili mo sila imbitaron? Si Sara Duterte bitaw mahigala ni tambong dito sa lower house. Doon na manghigalay tradisyon sa parliamentary courtesy because second highest official of the land na. Pero gikulatan nila og questions dito sa lower house. Si Saldico dili kahimo ana nga mo appear sa dito sa Senate or si Romualdez dili maka-invite si Ping Lacson as chairman of the Blue Ribbon Committee. In the interest of justice, in the interest sa katawhan, labaw ka na nga interest mahigala nga mahibaw ta ni mong investigasyon. But if you cannot invite them, if you cannot invite Saldico, what about the people who were mentioned by the witness? Kini si Mark o kini si Paul Estrada. Yesterday was not the first time that these names were mentioned. Even if there is a question mahigala labot sa affidavit niya, but na-mention na sa uban pa mga witnesses. Ato bantayan sa Lacson ha, unsa ning dagan niya. I hope nga tininuod og sincero si Ping Lacson aning iyang investigasyon. Dili ka ka-invite ni Saldico kay congressman siya doon na mo interparliamentary courtesy, okay lang. But how about ni Paul o ni Mark nga mo'y nagdawat sa kwarta nga mga tao ni Saldico iyang staff?
Di mo ma-invite? How about the Chief of Staff of Saldico? Can you not invite the Chief of Staff of Saldico? Because if there is interparliamentary courtesy, okay na sa congressman mismo. Bata niya, mga staff, di pwede maka-invoke na. Be, ano maklaro talang ni? Kung sa may direksyon nga klaro, nining mga investigation. Kay kini nga ni Mark ni Paul, dili na ang nag-mention si Orly Gutisa, ha? Dili na kasi Orly Gutisa lang nag-mention. Na-mention na ni kanadto pa. Sige nagka-mention na. Nya, presuming lakson, PNP chief ni kamao ni mo imbestigar. Kinsa may sunod nga kinsa sunod nga tao nga angay interrogate ani. Hibaw sila ana. Di mapwede nga ang mga tao ron puyok-puyokon lang. Di mapwede mahigala nga selective ang investigation ani, magmahay ang uban. Labi na diri sa Cebu panalitan og selective mahigala katulang kontra mo imbestigaron. Nya kang Cebu kay ganahan man nga imbestigaron po ni ang uban. Nationwide man ni. Na problema ang magdi na sila imbestigaron. Okay, proceed on names. Ang mga nangyayari kapag duty kami sa basura, kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Saldico sa Valle Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Okay, freeze. So, kisay nagtanggap? Pagkatapos sa... Freeze dong. Kisay nagtanggap, kisay nagdawat? Si Mark o si Paul? Nganong di man patawag silang mga tawhanan ni? Nganong di man? Be. So, ato, mabantayan tani ha, may buanig, unsay klaro gina ni ha? Yan na-mention ni Miguel sa unahan sa affidavit, unsay sunod nga mga na-mention? Ngilngig kayo ni, pero ano matay yung oras mahigala eh?